Hello mga kasimpleng buhay! Kinasingkasing na kong itunol ang akong pagpasalamat sa inyo tungod sa inyong pagsuporta sa amua. Bisan pa man tuod wala ta ninyo mag-ila sa personal, apan gibati nako ang inyong pagsuporta dinhi sa amua o dinhi sa akua. Sa wala di ay makaila sa akua, Bisaya di ay kung dako, taga Mindanao Probinsya sa Bukidnon, Municipality of Kitaw-Taw, unya ang akong nabana naa diri sa Quezon, Bukidnon. Ang akong ginikanan bulanon kaadjong dako, ang akong amahan taga Balilihan, Bohol, ug ang akong inahan taga Cortes, Bohol. Dinhi nami gipanganak sa akong ginikanan. Naa di ay mi 17 di ay mi kabuo ka magsuon. Ako jud ang kinamanghuran, katapusang utong sa akong ginikanan aw inahan di ay unya ako pa jud ang medyo arangan. Charis, joke lang, bitaw kay menopausal baby man ta, siguro maunang ludanon ko, dali ko masakitan, dali ko mangluod or ambot og maobagid ka na maumapod ang ilahang ingon. Unya sa magsuon duha rami ang nakagraduate og kolehiyo, unya ang akong isa ka igsuon undergraduate. Bisan pa man tuod sa among kapobrehon, nagpasalamat ko sa among ginikanan tungod kay gipadako mi nga adunay kahadlok sa Ginoo ug adunay respeto sa ubang mga tawo. Wala naman tuod ang akong amahan, ang among amahan, apan nagpabilin ang iyahang mga pagmatuto kanako o sa amo ang tanan. Si mama na lang ang naa diri sa amua, kung doon naman ko'y grasya nga moabot, akong ginaapilan gyud ang akong mama sa panahon nga mang grocery ko. Unya karon kaming magsuon, siyam na lang mi kabuok na bilin tungod kay gikuha naman sa atong Ginoo ang akong ubang mga igsuon. Kasamtangan karon nga naa mi diri namuyo sa Quezon, Bukidnon og minyo na di ay ming tanan. Busa mauni ang una nakong istorya sa akong kinabuhi. Ipadayon nako sa sunod video ang part 2 sa maong istorya sa akong kinabuhi gikan sa gamay pa ko hantod nga naa nako karon aning kahimtanga. Usbo nako, salamat kaayo sa inyong walang sawang pagsuporta sa amua. Dili man nato matag-an ang panahon kung panalanginan ta sa Ginoo, unyag mabaslan rata mo o mahatag pud nako sa inyong tanan ang maong pagsuporta or mabalik nako ang inyong pagsuporta dinhi sa amua. Perminti ninyong hunahunaa nga ang Ginoo nagauban kanatong tanan.